Hindi rin ikaw makapalagyo, Nina. Mama! Papa! Mingming! Ah! Hello mga bata! Saksihan natin ang istorya nga parehas kang pagguba kang kalibutan nga ginsakop kang COVID virus. Wala rin kita di pagkaan. Hindi rin kita ko kagwanta! Ah! Sobrahan ka mo. Pero, Papa? Mama? Hala! Maubusan kita kapag kaan. Nalatnan kita ka virus! Nalatnan rin kami ka virus! Hindi mo rin makita ang mga friends mo. Ha? Hala! Mama? Papa? Mingming? Ah! Nina, bugtaw! Hoy, bugtaw rin! Ha? Mingming! Nina, okay ka lang? Mama? Papa? Karat na kitang damgo ko! Nadamguhan ko nga wala rin kita ti pagkaan. Tapos, wala ninyo ako ginapamatian. Tapos, pareho ka mo nga nagmasakit. Hambal nyo pa nga hindi ko rin makita ang friends ko. Tapos, hindi rin kahambal si Mingming. Nagangiyaw-ngiyaw lang tana. Ha? Naadlakan kita ko. Ginahawaan ka madalam, Nina. Maisip kita sa sapulo, ha? Pangga, normal lang riang ng batsagan mo. Ang hindi normal, amo ang sitwasyon natin kadya. Kulbaan gid man ang virus, kagang quarantine nga dya. Pati man ikaw, Papa? Heud Kung bagat man ang ginabatsyag ko. Kung masabot paramdaman, kag daw kairigot man. Pero, bisan ano pang nabatsyagan mo, regya lang kami para kanimo. Kaimaw mo kami. Dali! Tistingan tang buligan ng tagsa-tagsa. Una, kay ada natin ang ating schedule para may routine kita. Mga muyo kita kag ma-exercise sa aga. Pwede man kang magbulig sa kusina kag magbasa kita kapaborito mo nga libro pagkatapos ka pamahaw. Kag masipal kita? Siyempre, pero kung tapos rin ang obra namon ni mama mo, ha? May oras man kita para magtuon mag-drawing, magkanta, magsaot, kag bisan ano pa nga gusto mo matun-an. Gusto ko ma-program kita. Kung mapabaskag natin ang tagsa-tagsa, pwede gid natin butaan kapag laom ang kada adlaw nga maabot. Okay? Okay. Salamat, Papa, Mama. Nakabulig gid ang pag-istorya ninyo kanaken. Kung nakalbaan ikaw o kung may gusto ka istoryahan natin, regya lang kami. Hay, mayad lang, damko lang to. Wow! Joke lang!